بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa mi, mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala, kipagadatan di isulitan di kapamahusaya si iku mga lumpukan o di na mga grupo ito tumpairan na ginawairan si iku agama Islam ugin nagyang puto abasatan mo amay kapakatulikatan no agyang puto ang mga panarimairan at mga dawaniran na masusupakiran so paninggalan uli na andauan na miniganat kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abuso mga sahaba. Diyan kaya kapugusya tanong si nagyang putuan da nga pito at tanong siap tanong isi ko agama tanong siap tanong isi ko pada tanong si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa diyang putuan kaya pakaiktira kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa diyang kaya Korea masa na gumawa giyang puto piti barangan mga panarima piti barangan na kasulan surang na piyakasanat kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maubatan no bulaga so titu panarima titu andeuan o nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uso mga sahabat yan na uso mga miyakatundukiran ang agiramanuton na mga tabi'in. Yan na isa ka siya tanong si sabab sa giyang muto pamana na ang tanong katukawi giyang kai mga lumpukan na kita kastan sa giyang muto at ituan doon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giyang muto mga doon niran na di tanong di makapanangilan iman to na ayak man na pag-usayin tanong na giyang kai peteron na al-Jahmiyah giyang kaya Jahmiyah na lumpo ka na ibabang sasagyang puto mama paniniba na sa kanya ni pagampaganay maka-introduce o diin na makapangandoog sa giyang kai panarima di ka puratiyaya asi kung mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang puto paman na mga niniba na mga risuniran o di na risunian mawatan si iku pamana anduan o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya kini Al-Jahm bin Safwan tag siya kini Tarmud o di na Termid isay niyang lupama sa giyang kaya pananiban na tampa sa giyang kaya kuan Europe na siya kini na sa kanya ni paganay maka-introduce sa giyang kaya pananiban na mga panarima di ka terima si kung mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na uso mga ingaranian na tama sa pamana minis sa giyang kuto masa na miyakang buto na giyang puto Mu'tazila na siko kapag isidok manumasa na miyakang buto man na giyang puto pamana mga lumpukan ang tuniniban na adnadiran terimaan si ko mga sifat Allah na gusto ko mga ngaranian giyan ay malag na giyang kay Al-Jahmiyah na giyay pakatupo pakaasal punan o lamuan o panarima diniyan terimaan so ang tuniniba na mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala sabuin ko mga sifat Allah na lang na sifat Allah na nabunso kagiya uman din mita kapag iyang kuto masa na maalin na giyang kuto pamana na ilmu sa giyang kanan miya sabab kiyak ini tuniniba na Al-Jahm bin Safwan na diyan kaya Jahmiyah na siya ko kaya tatawurian o kaplagad na yung masa
na miya talusiran ka grupo pamana uway din ka pamana adna mga ngaran matutaro like dum Mu'tazila ugid na aya pakasalanan na sipun ko Jahmiya giti sabab pa sa mga ulama na tigiran na diyan kaya mga panarima apun kaya kini Al-Jahm bin Safwan na miya talawa ika grupo paganero nagyang kutuwa pamana mga Mughalun ay malang nagyang kutuwa mga Jahmiya at tumanay sira na pama miyang urangka udi na miya nubra udi na minitara lo agyang kutuwa pama nakapakasi sila agyang kuto tuniniba na panarimairan sa ayam analalag na did na bayran tiarima o did na bayran tiarima si ku mga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala way gugiyang kuto pamana mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala ay malag na iso to ka grupo gugiyang kuto mga pamana mga Jahmiya did na bayran tiarima ku mga sifat wallah o mga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala ikadwa ka daraja pangkatan sa giyang kaya pamana paratya miya sa bukiya kiini Al-Jahm bin Safwan nagyang kuto pamana mga Mu'tazila giyang kaya mga Mu'tazila na ato ni ba aya panarimairan na aya bu tiarimairan na sumangay ngaran wallah subhanahu wa ta'ala aya bu tiarimairan na sumangay ngaran wallah uwi na sumanga sifat wallah na piana uwiliran Uway, piana wili na nagyang kuta mga sifat wallah sa emalag na dayran pakadaitak wallah gyang kuto ko mana mga sifat yan. Emalag na ipot tiarimera na sumanga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo ka daraja pangkatan sa gyang kaya pamana pero na panarima makapupog yakini Al-Jahm bin Safwan o dina Jahmiya gyang kuto pamana mga tao piara teran su mga ngaran Allah subhanahu wa ta'ala piara teran su mga pedasifat wallah uwi na su mga pedasifat wallah na deran paratya deran na malag na tarima sa aya manalalag na tigiran na ditanu ketarima agyang kana na mga pedasifat wallah ka adno pa mga rasuntan adna mga sabab so ay malag na sipuntanusan mga bangsa ko nagyang kaya Jahmiya nasira ni pagampaganay al makambuat a grupo ang mga Muslim o din ang magingaran sa Muslim at pamanam kasasaugan nagyang kuto ilmu iran sa ilmu falsafa ay malag na miya kakuha sila sa gyang kuto ilmu pamanam mga filosofi diran kagya kamanoto na pagunutan sa tarutop sa mga dalil sa Quran na sa hadith kadaan nila na pagka ipundayag sa giyang kuto akaliran ipundayag sa kuta pamikiran niran na amay ikaw pa man na tigiran na di na kena pamikiran o di kenakal na tigiran na di na kagya kamanoto na ketarima so diyan na ipakaasa lagi ang kaya Al-Jahmiya ibang takabasatan mo may talo sirang mga daraja na ginan mababa paman istorya o pakasa lagyan kaiya pananiba na mga Jahmiya aloy tano sa mga importante mga panarima agyang kaya mga Jahmiya minisupakiran si ko Ahlus Sunnah wal Jamaah uli na minisupakiran ko ndawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baganero nagyang kuto pamana kiyang karairan o dina kaya sangkairan ulang wanu ngaran wallah agu sulang wanu sifat yan okay sulang wanu ingaran wallah na siyang kairan agu deran tarimaa sa kamo tumambo sa mga sifat wallah na deran pantarimaa sabab sa giyang kuto pamana aya panarimairanon na sumangay ngaran wallah o sumanga sifat yan na mimbabil majaz ay malag na matagbud nuto pa ma na inusa ubiid na daakatantuan yan agyang kuto mga ngaran wallah agyang kuto mga sifat yan
Uy, matag dumuto pa man na majaz. After una majaz, nagibo kayo sararo na di ka pa kayo batantuwa, sabab sa giyang ko pa man na mga sarag akaliran nun, aw pa makatantuwa sa mga ingaran wallah, si Allah subhanahu wa ta'ala, aw sa mga sifat yan, na nanaadno pa mga problema anto na ba, na magmuot. Uy. Misabab sa giyang katigtan aya okay ta mga tawayan sabab sa giyang ta kaya sugura nagyang ko ta panarimayran nagyang ko ta mga ilmul falsafa nagyuto daan nila no pamaadi pupakasagad nila sang ko to pamikiran nila daan nila no pamaa pupaka ipende sa giyang ko to pamikiran nila nagyang ko to akuan na may kaditerima ano pamikiran na tidak dia di nagkapakasyo malag na ayan ni kidira nung sa giyang ko mga ingaran wallah giyang ko mga sifat yan na bayran kagiyang manuto na piyana uwil iran pa mas sa mga salakaw amaana paman naging uta aya paratera nun na gyuto ko ni o paman na dumadait si Allah subhanahu wa ta'ala na katiso paman na mga resonira andano katanong paman na sulanguan o pisang ka si mga sifat wallah mga ingaran yan nang takabasatan sa miyaw na asiyanan miya kupya uli na miya rawat siya kaya ini Al-Jahm bin Safwan benso pamana kaya pa kang bide-bide yan sa pamana pangkatan na so sabab uli na reason so dawairan sa inwiran ito agya kaman ito na datarima agya ko ito mga ngaran wallah o mga sifat yan na makapuligid-agid siran paganero nakati tigiran na so mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala so mga ingaran yan na amay ka tantong-tanurunanan na so Allah subhanahu wa ta'ala na kisay baratan sa ay malag na lagi duka adna yan adna lawas yan na di na natilang kapakisip Allah subhanahu wa ta'ala ibadat yan pamana so Allah subhanahu wa ta'ala na sifat yan nagyang kuto as-sama paman as-sama pekanag paman na ngaran niya nagyang kutuwa as-samiya ay malag nagyang kutuwa sifa as-sama na miya kambuto nagyang kutuwa ngaran as-samiya na tigo mga Jahmiya o pa maka ay kumana na tanusan na suwala na pekanag na upang makapagisitan so akal tanong na da katawan no akal tanong apo kanag abada lawas yan. Okay. Api ato dat ni pamikiran no manusia apo kanag na adna lawas yan. So ay malagatin na di na dumadit ko Allah subhanahu wa ta'ala. So di ka pa kayo batano betul si Allah sa batano pa kasi batas Allah sa pamana sama pekanag agudi ka pa kay panubatan o kutwisa as-samiya ay malag na bupakan na gina no pa may paganay reason o di na daw agyang kaya pamana mga Jahmiya na kadua arisuniran na tira na miya patutudun kasutiatan ko Allah subhanahu wa ta'ala si ko pamana mga sifat o di na mga ngaran apo kasayan si ko pamana mga kaadnya so malag na dita na rin puso as-sami'a abu dita na rin pakipsipat so as-sama sabab sa pamana kailangan na masuti sa malag na mawatan sa kanya si ko pamana berautan na pamikiran ng manusia alam mo na po kanag na adna lawas yan wayo di na lang po kanag na adna kasangkapan yan sa ipumumakinig yan na giti sa arisuniran ay malag na tanzi inutanay tinudi ka giyang kaiya mga dawa agiyang kaya mga Jahmiya nagiyat ni kinagtano si iko sabag iya mga lumpukan piyan na uwili lang sa mga sifat Allah kasabab sa giyang kaya pa man ang mga dawairan okay na ikatalo na uwat tigiran no ang tarim atan di na pakisipat tan ko Allah giyang na mga sifat ay daw pa man ang takanag giyang ko kapakailay al-basir
ha dina oy nanana kibarat tanu siku tunay ni bana mga kaadnian oy kibarat tanu siku mga kaadnian misabab sa natiran nasa didin kepakay pamanda didin kepakay ubatano pakasay barata so Allah subhanahu wa ta'ala siku mga kaadnian oy kapamana piaka dusa-dusa na samanan nagiyan na ni talawa kauumpungan si iko dawa o dina reason o mga Jahmiya inuiran datarima agiyang kuto pa man mga ingaran wala aguso mga sifat yan o di na susabagi sumiyayang kiran o di na miya kairing miya kasagop sa giyang kanan na ilmo giyang kanan na mga Jahmiya na naayab tiyari mairan na so mga ingaran yan aguso sabagi mga sifat na susabagi na na so reason o di na dawa na malagit siran. Why malagit siran? Malag na so dawa yaki ini al-Jahm bin Safwan na usulangan na minuton lagi do mga Mu'tazila. Sa iniran datarima so paman na mga ingaran wallah. Aguso mga sifat yan gitu so daraja ula si ko paman na mga Jahmiya. Kagi yung kaya talawa resoniran apaga nero na yung nami alitan no ay malag na kalakirang kun sa batano bamiro pa so Allah subhanahu wa ta'ala sa lawas. Ikadua na kailangan na suwata na masuti si kulangwan o mga tuniniban na mga sifat o pamana di dumadit ko pamana kababali niya na Rabbul Alamin. Ikatlong lagi ang kutuwa tigira na sulangid tanong so Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga inadniyan amay katantong tanong nagyang kanan ang mga ingaran agugyang kanan ang mga sifat. Nagyan na ni talo ay malag na reason uli na da'wa agyan kaya mga Jahmiya na anto na inisbagsan o ahlu sunna wal jamaa saktan o ahlu sunna wal jamaa si kuda tanok ng kausay sa agyan kaya sumbagsan o ahlu sunna wal jamaa saktan o uli na yan po to paman na tigtanwa paninggalan ilmu panarima aminibaga kartan Rasulullah usu mga sahaba usu mga tabi'in na daan tanwa usay no antuno nun panarima aminibaga kartan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa katanwa mga ahlu sunna wal jamaa na aya panarima tano na langwan o ingaran wallah usu mga sifat yan amya alis sa Quran agumya alis sa hadith why na ini sifat yang sa ginawa niyan. Abu ini sifatun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabu ini betul yang sa ginawa niyan. Nabu ini betul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na terimaan tano sa taro tupad aparat ya si Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tiari mo ami sulamwan ingaran ka apya ke sa Quran. Agus mga sifat ka apya ke sa Quran. Ya Allah, tiari mo ami din sa taro to si mga puso amis mga sifat ka inalin ka sa Quran aguso inalin o nabing ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan ni paratiatan marusun na wal jamaa ubi nagyang ka na nagya paratiatan ron na tiari matan sa benaranan sifat Allah subhanahu wa ta'ala dumadait si ko kababaliw niyan Rabbul Alamin dumadait ko kababaliw niyan Rabbul Alamin sa ditano ipangibarat ditano pemimikiran imana ya buditano aja kamanuto na ipropa kenapa ibarat na miya dekas Allah subhanahu wa ta'ala na pitiru ena inna Allah sami'un basir so Allah subhanahu wa ta'ala na pupakanaga pupakailay na kanapa pang kailangan iba nga ato na iba na ipagawid akali kana mga di kapukanaga wallah kana mga di kapukakailay wallah yun ti pamana isa sa kita nung mga ahlu sunna wal jamaa gugian nani parati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin itong sa mga ayat matatagong sa mga sifat wala na kanabo panay malagnan ini isi Rasulullah ko Jibril anto na tunay kapwa kay laywang kanabo pan ini isi Rasulullah ko Jibril anto na kapwa kanuwang na biman ang pan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kung mga sahaba agyan kana ng mga ayat matatagong sa mga sifat wala na kanabo mo ini sa mga sahabay ya Rasulullah nanto ni kapwa kay laywang ka. Ya Rasulullah nanto no ni kapwa kanagin. Sabab sa mga sahaba nasasabot nila nanto ni mana as-sami'.
Pagka sasabot nila ito yung maana abasir. Ano ba yung pamana? Kailangan pa na pemukila sa emalagna an makatkakan agiyang kuto kusiran di kaya malagna miyan gina nagyang kuto sifatullah kukew sayo Rasulullah apsiput nirang ka mga Arab siran katawan naron ang tunay pitirun as-sami al-basir na nadid na bayran ng sangkaan oy sa emalagna piya kada itiran kusiku kada tu Allah subhanahu wa ta'ala na ikadua paratetan sa giyang kan na mga sifat ang mga ngaran wallah na di tano pemangalinan sama ana oy di ka pa kayo batano pa nabi sama ana ibaratnya no pamana na susifat Allah subhanahu wa ta'ala na penabiyan ako pamasa maana katika dino na nadumadit kauginan ipamana tanoron napakasayan sa pamana makhluk o di napakasayan sa ikong mga kaadniya. Inuto nakagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inusay niya na ikong mga sahaba diyan kaya mga sifat wallah mga ngaran wallah na kanaban niya nabi sa maana kanaban niya nabi upama na lagi do pa mo sifat tayad oy so sifat tayad na katawan si kuba sa Arab na upama ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siyembiyan niya sa kuwa oy basa Arab mabuto na upama na makabatiakad nyo pa sa hadith uman iro pa Rasulullah so Allah subhanahu wa ta'ala ang maaliro nagyang kutwa sifat tayad na sabihan niya sa kuwa sabihan niya sa kuwa kaya malag na para di mo ta pamana pamakabenar agyang kutwa daw agyang kaya mga jahmiya kailangan nakasambihan sa kagya kamanuto na matawil sa salakaw ang anak andi kisay barat sa kukaan niya nati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ino niya no da panambi uy pamana Rasulullah na madakal hadith miya ali Rasulullah pamana lagi-lagi mo ta hadith sa Allah subhanahu wa ta'ala nakakayatan niya na pala diyan si po kagagawi kaanian karelasyon ko na dapat na Rasulullah na ayaw tiruyan ro na Allah subhanahu wa ta'ala nakakayatan niya subagriyan si po mababasa ko ano yung karilay pamaka ayang pamakabenar lagi ang kutwa dawairan kailangan nakasambihan sa maana kaya malagna kisay barat so Allah si po kaadniya na surasul na dan yung panabi sa kananiba na maana dan yung panabi so mga sahaba na din ang mga panabi na tayo pamana gyuti tigtano pamana na tigong mga ahlus sunnah wal jamaah ayat itu panarima lagi yang kotor pemana terima antano sumangay ngaran wallah terima antano sumanga sifat wallah subhanahu wa ta'ala sa pagkadait antano ko kapro iyan kadatu iyan kabesaran yan oy sa ditanon pemimikiranan ditanon kagya kamanoto na ipropa ditanon kagya kamanoto na penambihan sangaran oy sabab pamana penambihan penawil kagya unta kabasa tanwa da kipanawilaw Rasulullah dapan awilaw mga sahaba, dapan awilaw mga tabi'in. Uy, lagi mo ta man nakabasa tanong miyan nagiran sa mga sifat wallah na sami'na wa ata'na. Miyan nagami na bupira kaya. Uy, gina na pamay makabasa tanong kailangan nakatulikan tanong ginan ipanarima amin ibuga kagitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yung takabasatan simbag sira, simbag o ahlus sunnah wal jamaah yang kaya mga jahmiya, lagi ko to pa man mga dawairan, ini ra mun indit Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sifat yan ang sumayangaran niya nga manaya-manaya na nagituba mo ta tigong mga ahlus sunnah wal jamaah apaga neron na inuto basu Rasulullah na pamana dan niya sa buta agi ang kutuwa mga sifat wala kailangan nakasambihan na ino niya nuto pamana dapan nabi oy ang taaba sa tanong agi sa mga ahadith mialwiron sa mga sifat wa Allah subhanahu wa ta'ala dapat na piyan na wilo Rasulullah piyan nabiyan niyan sa mga pamana mga pedabas sa Arab uway pada penopama uway so mga salafus salih na aya paratiran sa mga sifat wa Allah subhanahu wa ta'ala kung nakadang ko mga sahaba na taman din ko mama na patay mam agusto lang man putundok ko ay malagna panarim o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusto mga sahaba na ayad na kapaparatera sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala nagiyang ko to as-sifatu ma'luma pamana sa sifat Allah na katawan sumaan na niyan oy kabas Arab subas Arab na dapat na lagi diyan apaman na
maliwanag basa kay inu ay inu sa Quran na subasa Arab kapamana giyang kuto pamana kaliwanag yan. Ikadua nagyang kutatira na al-kayfu majhul. Ay malagna giyang kutatiktan wal hilom di ka pangusudi pamikiran sa giyang kuto pamana mga sifat wallah nagyuti pa may di katawan mutakayfiyan yan. Barat pa na miya alo yung mutasifata as-sama uli na aron kino agi yung puto ngaran yan as-samya na ayar burka a muslim na purati anaka sa mata na pumanaswalo na pukanag wa kagi mo ta as-sama na basaw to Arab ay man na pukanag uway na aya dir ka pa kay na ba kagiraw anto ne ka pukanag yin kitip na kayfi anto ne ka pukanag yin uway was-su'alu anhu bid'ah wasu'alu anhu bid'ah yang kutay barak na di nga di ka pangukila sa yang kutwa anto ne ka pukanag walla anto nono ni limaw walla anto nono ni mata walla nagyuti malag na isa sapar ka ayuti sa sapar o paman na mga salafus salih nagyan na pamay para tayatan uway ikadua paman na ini sembag paman na mga tunay ni ba Ahlus Sunnah wal Jamaah saktan Ahlus Sunnah wal Jamaah natigira nagyang kanan ang mga sifat wallah na mampuno pa man na adna palagi din yan sa ngaran aguso sifat na matatago ko manusia ibarat pa man na lagi dukanag uy pakanag sa manusia pakanag sa wallah ugit na kana ubalaw na malagid sa ngaran na ba malagid sa malag na kamamataan ni ron uy kaibarat na pa man na dahil na sa katawbo Muslim, apiatong na adni pamana panarima yan. Abanya di paparati as Allah subhanahu wa ta'ala, adna datiyan, adna datu Allah subhanahu wa ta'ala. Na din mo buwa pamana sa katawbo, di makapaparati sa sumanga kaadmi wala na adna datiran. Na. Aya pa kaysir, pamana, ba makapaligid sudat wallah, abu sudat, o pamana mga kaadmi yan. Di, pamana di na makapaligid. Pwede nga malagid sa ngaran na palaya that ugida din makapaligid sudat wallah abu sudat wa amalag na ilad niya ginano pa may takas nakad na ng kulaman ng mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala apya makapalalagid sa ngaran o kapambalasaw susifat matatawag wallah susifat matatawag manusia na kanaubang malagid agiyang kutwa kamamata niyo huwag ka langit lupa pa na dahil na palagi din o Allah subhanahu wa ta'ala gusto mga inad niya nga pakatatanaan niya na laysa kamithlihi shay dib na po manalagi din na yuti sabab yung taabo sa tanong kailangan na magpakasaltan wag yung kuto mga parate mga panarimatano si iko mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala abu sa mga ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pag ito pa may kakadagatan si iko benar unta abasatan wa ino su Rasulullah banyan piyang alini samaan na banyan piyang ambiyag yung puto pa man mga sifat agyo pa man uban yang misagin des Allah subhanahu wa ta'ala nada why pada pernah ini sembah Ahlus Sunnah wal Jamaah natigiran na pa man na imposible ubaso Allah subhanahu wa ta'ala na din niyang katawan na diyang kutwa kiprupaan niya sa ginawa niyan na ayaw mataurong na sumangay na din niya o pamanas Allah subhanahu wa ta'ala na piyakikilala niya kita na ginawa niya at tinakatiyak wakad na niyo Arabul Alamin kati sa mga sifatan uriyan inang giraw tanwa ya Allah giyan ka na mga sifat ka nadir ka dumadait kailangan nakapanabihin na niya na kadir ka dumadait o pamanas sama nuto na mas katawan wallah mas katawan tanong so wallah adi sukatawi wallah sa ginawa niyan subhanallah kuman imposible ubas wallah subhanahu wa ta'ala na diniyan makikilala ginawa niya nasa katawi makikilala ako man nagyang kaya piyakikilala niya kita no mga sifat yan mga ngaran niya natigdan wa ya Allah hindi nagtarima why bendegi mapiya ako ngaran ka bendegi mapiya sifat ang ha ako man nagiti kuan kumana kenanan akal ako man na upama kakuan na mas katawan tanong su Allah subhanahu wa ta'ala di su katawin na sa ginawa niyan yung mga Ahlus Sunnah wal Jamaah imposible as Allah subhanahu wa ta'ala na din yung katawan na ginawa niyan na sa katawan ni matawag yuti sabab
agianan ipamana mga sumber o Ahlus Sunnah wal Jamaah sa diyang kanan pamana mga tao. Iya pa nang katira na tanzi, pa ba nakasudya tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na basan sangkaan. So tinto at tanong ko Allah kung mga sifat yan. Nakna ba yung mituturo yan, nagbat tanong biyastos su Allah. Udi nagbat tanong yung malag na din tanong pamana sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaaya mataan at tanzi, aya pura tanzi, nagyang kutuwa, kasutyang ako Allah subhanahu wa ta'ala, si mga sifat akurang, ada niya pakadita sa ginawa niya. Abugyang ko to akasutyang ako Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pengibarat. Uway. Malag na ba nga pengibarat, nagyang ko ta sifat Allah, kayuti po man na di kapakay. Lagi na ni tanzi, ini panganduor katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agu ini panganduor kitano, upama na mga sahaba, tamang kong mga tabi. Na mga bangsa ko, ang taalo sa tanong niya katastas sa pamana usayan na ayay niya kaptilag sa tanoron kapag sumarya tanoron nagyang puto pamana ando man na yung kita kalabuda kasabuta tanoron na ilan yung man ka pamana na yun misupat tanoron na siyang kaya kapusan nagyang kaya kuwan tanong usayan tanong ay kirakuan na ay pembetu sa bagi siya kung mga Ahlus Sunnah wal Jamaah na tira ng mga mujassima kano. Ay pero na mujassima na piya kaplawas tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Uy, kakagi po man na tiyari matanong sa mga sifat Allah. Nagidagyan po ito mga pada sifat yan na lima mata gusto mga pada mialoy sa hadith o mialoy sa Quran na tira ng mga mujassima kano. Ay malag na piya kaplawas tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira. Kenapa batan piya kapalawas sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kenapa batan piya kapalawas sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kenapa batan ini pangibarat? Kung makabuhin po katuliki na sultaw apsang kasagyan ka na ng mga sifat Allah na sa kanina niya kapalawas sa Allah. Ang kayo na kaya sa katanwa Ahlus Sunnah wal Jamaah para tiya tanong na mialo yagi po ta sifat Allah ibarat ko man ayad. Nanto na para tiya tanong ya Allah tiyari maamiyanan sifat kasuyad lima aduma di eterka gimi katawan ni buntalian na lima sakay matausan kas kami matausagir kana na nirupang ka sa ginawang ka kada pumis kami ilay na tiyari maamiyanan sa pamana sido ko piyaga na kana puso na tiyari maamiyan ad na sifat ka lima ka agis kay mitirusan nabuya mitiru na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diya miyanan siyang kaan nabudiya may pangibarat nabudiya may panambiyan sa maana di may panambiyan sa maana diyan na niya Ahlus Sunnah wal Jamaah na tunay panaraparatiyaw no pamana sumusupak wa Ahlus Sunnah tira na ya Allah yang kana na sifat ka alima na diya mi katarima. Ang kayno nakagigina na kumbali lawas. Antay mitu sa suliman na lawas. So Ahlus Sunnah ugugyang puta sumiyang kaon. Tano din man. So Ahlus Sunnah sa tanong Ahlus Sunnah na maalis sa sifat Allah ibarat ya datik tano ya Allah tiyari maamiyanan kapitiro ka sa Quran. Ugi na diya mi katawan nato na ibuntalan na nalima. Sa kada de tiyar ka kapuro ka kabsaran ka na tiyari maamiyanan. Ugi na diya mi simbiyan sa maana ka dapan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miya kau masyaki niya dinin terima. Tingin ya Allah diya na nalima na diya miya na terima. Kagiyan na lawasan. Antay mujassim. Antay mitulong sa lawas. So Ahlus Sunnah usudong sangka. Nah, ikadua, tiwo sumasangka ko sifat Allah. Aya Allah nagyang kana na sifat alima na udait na merkanan na lagi dekabu mga kaadna ka. Mushabbihan. Antay minibaraton, antay piyakay barat yan so limaw wallah si kulimaw kaadniyan. So Ahlus Sunnah hugyang ko ta sumiyang kaon. Maliwan aga susumiyang kaon nakatigyan na ya Allah nagyang na nalima na upama kay di takarkanan na miya ka lagi ka ko mga kaadna ka. Sama na to na mushabbihan. Miya ka tashbih. Na ipangkat kapman na tinaya Allah sabab ugyang kana na sifat talima na dia karkanan indait upama na kasayang kasi ikukuan lawas giti kaya balin na mujassima gyang kota sumasangka nagupo kay barat kasagyan ko to kaadna ka nagitip tano na tashbih ini tashbih niyan na yakyo riano natigyan na ya Allah na sambihin na kana sama anak sambihin na kana sama anak kaaya maananan na quwa nagiti malag na ta'wil giti malag na ta'wil yan udi natigyan na
dia kan na napakipsipat ang anak wan. Yutip teruna ta'atil. Malag na sabab sang takapulabin niya, sang kuto pa man na tashbih, kapulabin niya sang taithbat. Na yakiulog ano na paganero na tajsim, yaulog si ko tashbih, na miyaulog si ko ta'wil, udi na ta'atil. Uway. Udi lagi ko tadi na teruna tafwid. Malag na tafwid na tirana ya Allah. Dari mamid na nga naayad, ugi na sa kayo mata umanan niya, di may pangataon ni maanan na naayad. Ugi na ang taba sa tanong, aswa Allah subhanahu wa ta'ala na inimbitira itanong niya sa basa Arab, malabuda ka sibuton, ano ubay ay lusare na basa adisibutan. Andi man ikang gilong ka pamana, disibutan lagi ang kuto pamana, basa Arab ka sumuswat na mataurong. Hindi pa man nadabsay sa butaw Rasulullah. So mga nabi siyubu Allah, piyaki Hussein yang kira nagyang kanan ng Quran, ami po penuh-penuh sa mga sifat Allah na dibsay sa butaw mga nabi. Uy, kagito pa na sumuswat na mataw kumanan yan. So, malag na giyanan, malabuda ka pamana kakisabutatan anto na unon anto na iniba na bidan wa ahlus sunnah wal jamaah si iko panarima si mga sifat wala o sa mga ingaran yan gusto pamana mga sumusupakon lagi dagiang kaya mga Jahmiyah gusto mga Mu'tazila gusto pamana lang man perawat sa giyang kanan at lagi dinan panarima mga bangsa kong ayap pa kaurya mo siya. Nagyang kutuwa di ka tiro sa buli. So mga ahlus sunnah wal jama'an, napiyakap lawas silang sa Allah. So ahlus sunnah wal jama'an, na inirupayan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa anamang anggota yan. Ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira. Ginan na inisubira na ng siku pamana ahlus sunnah wal jama'an. Sa katano ahlus sunnah wal jama'an, ayap parati tanong na sa Allah subhanahu wa ta'ala, ipun ko Rasulullah, sa mga sahaba, sa mga tabi'in, na inithbatiran sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala, inithbatiran, udi na tiyento irang ko Allah sulaman o mga sifat yan, abu mga ingaran yan, at tiyento Allah sa ginawan yan, abu tiyento ron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uy, so kapugusara si iko basa, alawas, udi na ang gauta, na sa mga salafus salih, na sabab sa giyang kutaw pa ma, na pamana kapag ada ditanong si Allah subhanahu wa ta'ala na dairanan usara sa bayran siyang ka na budairanan usara sa bayran ay malag na piyakay ay malag na sumanga salafus salih na so basa alawas uli na ang gauta na dairanan tanto ako Allah subhanahu wa ta'ala na budairan ng mga kagya kamanuto na sangkaan ay malag na dairanan usar at term sabab sa giyang kuto paman na kasaslatan si Allah subhanahu wa ta'ala na sutaw na ibarato usaran niyan so basa ajism udi na basa alawas udi na ang gauta si Allah subhanahu wa ta'ala na ayak terun tanu sa giyang kuto ataw na diyanan mapiya apugusaran si Allah subhanahu wa ta'ala ka padadat si Allah subhanahu wa ta'ala ugid na kena ubamiya dusa sa mala dusa sutaw tiyan to niyang Allah sa mga sifat yan. Uy, ay malag nagyang utakyatan to niyang mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyari maiyan sa pamana. Tarot to pwedeng kupuso yan. Benar-benar nagyang kanan ang mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na kena ubamalay dusa. Uy, sa giyang ko to pamana kapkeribat nagyang ko to kapugusarian sa pamana mga term. Ayam niya kalalay doon sa nagyang kananataw dan yan din pa kadita ko Allah sa mga sifat yan. Uy. Pamana tiyatil yan sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Kalagi di upitiroin na ya Allah na kuwan. Di nga na piyanaro ka mga sifat ka na di na benar. Uy. Na di na no pa ma kailangan na mapakadalam tanong so sabut tanong piya-piya sa giyang kaya titwa aqida amin ibaga katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu kasabutan tanuan to na ipanarima walo sunnah wal jamaah antano di pagkalalong o sabagi ipatempuiran agyang kuto ang mga tunin iba na mga usayan pendedegeniran na tinanakatis usayan ng mga ahlus sunnah wal jamaah na dedegeniran agyang kuto usayan mga bangsa ko ayak pa kauriyang usiin na kesuinak na ano yung katatano di anto na parati tanong si mga sifat Allah berarti ang tanong sa benar. So mga ngaran wala na benar.
So mga sifat to Allah ini sifat yang sa ginawa niyan ako ini sifat ng Rasulullah na benar. Sa dita no kagiya ka manuto na penambian sama anak. Dita no kagiya ka manuto na pemimikiran nantong na ibuntalian. Lagi na ni sa sapar kita no. Tiari mata na kung mga pusutan no. Sa ayam alag na piya kadait tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala o kapo iyan na usukab sa ranyan. Mga bangsa ko, panganinta apalay magpipay ginawa niyo, panganinta akaliwanagan ka no sa giyang kaiya makampataw sayan tano, o kaya pa kasila yagiyang kaiya mga jahmiya na usulangwan arumiyawat sa giyang kaya para teheran na kaliwanagan na pusutano na makambalingan tano o tituo para teya si iku Allah subhanahu wa ta'ala itu panarima wal sunnah wal jamaah aginan imini buga kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alinang apa narima adita no kesangka sukad nan tanu rabbul alamin saya tanu boya teu sadiangka subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi